Pero kumusta pag ting bagyo? Oh my God. Kanagin ang murag traumatic isa ko ma'am during the super typhoon Odette. Si Odette, Yes, okay dito, ma'am. grabe, di Last ba? 2021. Yeah, oo. So, grabe kay siya man, kay ang among gibalay is naagin siya sa front, as in front, no front gid siya ma'am. So, gamay kay among barangay then, ang nag-start ang bagyo is from south. Yes, from south siya ang bagyo, which is from General Luna, dito gid siya. Oh. So, kaya ang amo kay naa siya sa murag, yes, south as well also. So, mao to nga, murag, naami sa dapa, pero, kusog yan po Dapa ng ang impact. name sa inyong place. Sa municipality, ma'am. Municipality of Dapa. Ma'am. Kaya and the other municipalities sa General Luna man katong murag naaga dito ang katong Cloud9. Oh, yes, okay. katong like mga party dito. So during the typhoon Odette man kay kusog gid siya. Wala gid mi nag-share like something ang imo lang mabatian during that time kay kana bitong saba sa kanang dump Hangin? truck nga mulabay lang dug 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 dug. Ana ang imong mabatian, ma'am. Nga naman, Wala ko kabalusungod sa kakusog sa bagyo. Ana ang imong mabatian. okay. Then makakita ka ng mga sakyanan nga ni move nga walay pasahero tungod sa kakusog sa hangin during that time. So, kumusta yung balay? Kung wala Asa siya mo, mga- nag-backwit mo? Yes, nag-back with me sa akong auntie.